Bay, harus ko ba kaya? Tono ko, akong idol sa JM. Ngumiti kahit na napipil. Wow! Oy! Bay! Oh, bay! O bay! Anong ginuktok mo ka bay? Di mo lupad mo tabanog? Wala pre ay. Gimingaw ko sa kong idol god. Idol! Idol! Kulapo, emperador? Katong nasa mo Sinto Vines ba? Yuta ang buntod! Dili ba si JM ba si JM? GM! Nope! Unsa ka meaning nga GM? Juwa mo? Di oy, balo unsa to? Ok balo mo. GM bagod! Ay, Diyos Mariusip! Jan Michael to, Jan Michael. What? Si Michael? Ay, gawon sa di ka derde ay. Sa tuyo din mo dre. Ang huwag, tawag tip, katong guspider ba? Naguba mo ng tip kay naglagot si mama. Ino da? Gawon sa di ay. Trapo manggo sa sip-on. Namanggot ko yung idol sa guspider. Ha? Unsa man? Umbira? Dili, oy! King Koy man to. Si Goku. Si Umba. Di ba? Si Darna. Yung taguro ba? Taguro ka to. Dako kay lawas. Pero marag kami kito. Umba! Hamar Umba kay. Atong itano, para dili mapanos. Di ba idol mo si Jim? O idol pa na ako sa guro? Di ba? Oh, sakto ka ba eh? Sobra. Pariyata. We are the same. Because idol pa na ako sa taguro. Bay, aras ko ba kaya? Tono ko, akong idol sa JM. Ha? Atuan mo nga. Naman to sa Manila. Gusto ni mo. Magbuot ka akong agtoon. Ansa? Di mo nga tuon nga. Naman to sila si Jim sa Brazil. Manila. Kuy lang hisil. JM ba katong silingan ako. Bugo. Hoy bay, ulat sa! Hapita si mama dito, ingna nga. Lakaw sa ko, doon ako si Taguro. Hoy, kingkoy mo na. Bugo. Hoy, mag-imagine rako nga na si Taguro, lako pa ang pugo. Mag-imagine sa mga lakaw. Kingkoy mo na. Buang utoy pa ni Udto. Yes! Taguro. Taguro.